gabi sa tanan, no? So ubanin sad ko ninyo magampo ta. Magpasalamat ta sa Dios labi na tong makanhing magpatambal na to. Atong pasalamatan ang matag adlaw nga molabay sa atong kinabuhi. So ubanin ko ninyo magampo ta atong titukon ang itudlo ni Kristo sa pag-ampo og Dios Amahan. So sa tanan nga dunay mga sakit, palihog higuban nato sa atong mga pag-ampo. Sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami gikan sa mga daotan. Nangitan nga amahan, Lord, salamat kaayo. Ini amo kinabuhi nga mga dawat uban sa kumakaigsuonan nga mianhin o patambal nato manginawat ko Ginoo nga imo silang ayohon inikan sa ilang pagtuog pagsalig diha kanimo ug gamita kini akong kinabuhi Lord aron makatabang sa ilang sa tagsa ka mga problema mga sakit ug manginawat ko Ginoo nga katong mga tawo karon nga nakiguban sa atong mga pag-ampo manginawat ko nga imo silang gabayan tutulan sa isang tunggalan ug ang grasya sa among kinabuhi ikaw na ang bahala nining tanan. Kani ginawa mo gipangamuyo sa kasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas ang sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Okay, salamat kay ninyo, no, akong mga mahal nga mga tinambalan. Labi na tong gusto pang moanhi dinhi magpatambal ang akong ihangyo ninyo dalhalay yung pagsalig pagtuo ug uban sa atong mga pag-ampo manginaot ta nga gabayan ta kanunay sa ato ang labang makagagahom ug kamo usab nga anaa karon sa intag sa tagsa ka panimalay buhatan ninyo ang mga pag-ampo nga makaayo balatian busa sa kanunay ako nagagiyan ninyo nga unta atong iampo atong mga problema atong mga kahigwaos ning kalibutan ug manginaot ta nga ang Dios kanunay hatag kanato sa atong adlaw-adlaw kinahanglan. So daghan salamat kaninyo, maayong gabi inyong igsuon mananambal binisaya Dudong Boyser. Salamat sa Dios. Good luck and God bless.